Ang pagtabang sa pagpakaylap sa apostolado sa Biblia. Dili paigo alang kanato nga makasabot og mahinangop sa Biblia. Kinahanglan nga musaka kita sa sunod nga ang-ang. Mutabang kita sa pagpakaylap sa apostolado sa Biblia aron aduna pay daghang mga tawo nga makasabot sa pulong sa Dios diha sa kasulatan. Makahibalo og mahigugma kang Hesus og makasabot sa papel ni Maria sa buhat sa kaluwasan. Atong pagatun-an ang mga paagi, din kita makatabang sa pagpakaylap sa apostolado sa Biblia. Atong pagatun-an ang mga pamaagi, din kita makatabang sa pagpakaylap sa apostolado sa Biblia. Adunay daghang mga katarungan nga gitanyag alang sa aktibo o maabtikon nga apostolado sa Biblia. Una, ang kagutom o kauhaw sa pulong sa Dios. Wala gid kita masayad sa unsang pagiha kini nasugdan. Apan nakasiguro kita nga adunay nagtubo nga kagutom o kauhaw sa pulong sa Dios. Ang Katoliko nga simbahan kinahanglan nga motagbaw sa kagutom sa Biblia sa paagi nga magdala sa mga tawo ngadto sa pagkahibalo og dugang pagkasuod sa Dios. Ikaduha, ang nagtubo nga influensya karong panahona, growing impact diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang simbahan nakamatikod sa nagtubo nga influensya sa pagkakalibutanon, secularism, gugma sa butang hayutanon, materialism, o pagkalawasnon, sensualism, diha sa Kristohanong kinabuhi. Ang tao nagkinahanglan og bag-ong porma sa ilang espirituhanong kinabuhi aron sa pagtukod siyang Kristohanong kinabuhi sa mas makahuluganong paagi. Ang mga Kristiyano wala matagbaw sa balaudnon nga pamaagi diha sa ilang espirituhanong kinabuhi. Ilang gisalikway ang pamaagi nga dunay gamay o walay kalabutan sa ilang matag adlaw nga kinabuhi isip usa ka Kristiyano. Nagtingwa sila sa pamaagi nga espirituhanon nga makahatag kanila og tubag sa tawag nining panahon karon. Kini gihatag pinaagi sa pulong sa Dios nga makita sa balaang kasulatan. Ikatulo, ang tao nagkinahanglan sa direksyon og giya. Ang tao nagapanaw padulong sa katunhayan. Sa pagpadayon sa panaw, kinahanglan sangkap siya sa iyang kaugalingon sa mapamaagi nga makatabang siyang pagpanaw. Sa pag-ampo nga sa dalan, adunay daghang mga kakulian nga makababag sa iyang mga pangandoy. Ingon sa tinuod nga inahan sa iyang mga anak, ang simbahan nagatanyag kanila sa Biblia nga makahatag dili lang sa direksyon o giya, kundi makahatag usab sa espirituhanong pagkaon o kusog diya sa ilang pagpanaw padulong sa katunhayan. Ikaapat, ang suliran sa mga fundamentalista nga grupo. Nasad kita sa kalit nga pagkaylap sa fundamentalismo, dili lang sa atong nasod kundi usab sa managkadayang dapit sa kalibutan. Tinukmod sa kahimtang, ang simbahan kinahanglan maghatag sa mga tao og bag-ong paagi sa pag-amgo sa Biblia. Ang pagkaamgo sa Biblia maoy maghatag og espirituhanong nga pagpalambo, nourishment, o pagtubo aron dili sila mahulog ngadto sa sayop sa fundamentalismo. Ni ngadto sa tinuod nga pagpadanag sa ingon makahatag sila sa ilang kinaugalingong paghubad sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Mga pamaagi sa pagpatuman sa apostolado sa Biblia. Una, pinaagi sa pagsangyaw. Ang pagsangyaw mao ang labing mahinungdanon sa tanang pangpang-alagad pastoral diha sa simbahan. Kung kini sentro kang Kristo, din gikinahanglan gayud nan ang pagsangyaw mao gayud ang pagpalambo o pagpaambit sa pulong sa Dios. Ang Santo Papa si Papa Juan Pablo II nagatawag og bag-ong pagsangyaw nga modelang ngadto sa ikatulong kalibuan sa Kristohanong kasaysayan. Ingon nga sa mga tigpakaylap sa Biblia, kinahanglan makighiusa kita sa simbahan nini pagpanlimbasog alang sa bag-ong pagsangyaw. Din sumala sa Santo Papa, kinahanglan bag-o sa iyang kadasig, bag-o sa iyang mga pamaagi o bag-o sa iyang mga pagpadayag. Ang pagsangyaw mao ang pagmantala sa pulong sa Dios sa bisan unsang paagi nga mahimo nato. Ang pulong sa Dios anaa sa kinuyukan sa pagsangyaw. Ikaduha, pinagi sa pagpanudlo. Hangtod karon ang pagpanudlo nagpabilin nga mao ang pinakadako nga nakapanlambo diha sa pagpangalagad pastoral sa simbahan. Tungod niini, nahimo kini nga may dakong impluensya diha sa kinabuhi sa Kristohanong katilingban. Apan sama sa giingon sa Santo Papa sa Catechesis
Ang pagpanudlo kanunay nagkuha sa mensahe gikan sa buhing tinubdan sa pulong sa Dios nga pinadala diha sa tradisyon o sa kasulatan. Ang Biblia o tradisyon andam mo gamit sa mensahe sa Ebanghelyo aron motuhop kini sa mga matuuhon. Kung mao kini ang pagpanudlo, kinahanglan magmabungahon o moepekto sulod sa una-una, espiritu o panglantaw sa Biblia o ang Ebanghelyo pinaagi sa makugihon nga pagbasa o pakighimamat sa mga teksto niini. Ang pagpanudlo mamahimong magmalampuson din ang pagpamalandong sa belang kasulatan mamahimo nga kinadak ang bahin niini. Ikatulo, pinagi sa pag-umol sa mga hingkod, adult formation. Adunay kalabutan tali sa sinulat nga pulong sa Dios o ang pag-umol sa mga hingkod diha sa ilang espirituhanong kinabuhi. Ang balaang libro din ana ang buhing pulong sa Dios mao ang labing mahinungdanong tinubdan alang sa pag-umol ug ang paggiya sa tinuod nga Kristohanong pagpuyo. Sa iniusang sulat nga pastoral bahin sa apostolado sa Biblia, ang mga Katolikong obispo sa Pilipinas nagtin-aw niini. Naghuna-huna sa mahinungdanong papel sa balang kasulatan diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, samtang nagatubo sila isip mga tao diha sa grasya ug kaalam sa Dios. Nagahangyo kami nga inyong tagan og bugat nga pagtagad din ang magtutuo, makakuha og pagtubo og paggiya sa paghimo sa balang kasulatan nga dalan sa kinabuhi, ang kinabuhing Kristohanon. Ikaapat, pinagi sa kasulugan sa liturhiya. Ang liturhiya mao ang dayag publiko nga pagsimba sa katawhan. Diha sa dokumento Sacrosanctum Concilium sa Vaticano II atong mabasa, ang balang kasulatan mao ang labing importante diha sa kasulugan sa liturhiya. Og sa makausapa, ang simbahan nagtinguha nga ang matuuhon ni Kristo samtang nagatambong sa misteryo sa pagtuo, ang misa, kinahanglan nga matudluan sa pulong sa Dios og mapalambo diha sa talad kan-anan sa lawas ni Kristo. Diha sa sakripisyo sa Eucharistia atong makita og sayon masabot ang pagkasentro sa pulong sa Dios. Busa himo nato ang tanang pagkugi aron ang mga tao mamati sa pulong sa Dios samtang ginabasa kini diha sa kaslugan sa Eucharistia. Ang ikalima, pinasikad sa apostolado nga sosyal. Karong panahon na ang apostolado nga sosyal mo'y kabahin sa pastoral nga pagpangalagad sa katawhan. Ang pagdawat nini mao ang pag-ila sa kamaturan nga ang hustisya ug gugma kabahin sa atong kinabuhing Kristohanon. Dinhi lamang sa belang Biblia kita makakaplag sa tinuod nga pagtuman sa hustisya ug gugma. Ang tanan diha sa ngalan ni Ginoong Hesus og sigon siyang pagtulunan. Buhata suban ambot ninyo nga buot buhaton nila kaninyo. Mateo Kapitulo 7, versikulo 12. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Kung maghigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinunan. Juan Kapitulo 13, versikulo 34 hangtod 35. Gikinahanglan nga atong ipakaylap ang apostolado sosyal sa simbahan. Aron sa ingon, mapalambo usab nato ang apostolado sa Biblia sa malampuson nga paagi. Unsa man ang mga hiyas sa maayong pakaylap sa Biblia? Ano'y daghang hiyas nga angay natong makita sa tigpakaylap sa Biblia aron ang iyang apostolado mahimo nga mas epektibo og mabungahon. Una, ang buhing pagtuo. Ang pagtuo may unang gikinahanglan og tigpakaylap sa pulong sa Dios. Wala kita maghiskot bahin sa taphaw nga pagtuo, intellectual faith, ang pagtuo nga nalang kutob sa una-una, kung dili ang pagtuo nga mudawat sa kamatuuran sa pagtuo, isip gipadayag sa Dios. Naghiskot kita bahin sa buhing pagtuo, ang pagtuo nga magdala kanato sa personal nga relasyon sa Dios o sa pagkakita sa mabutang sa Dios nun nga panglantaw. Ang pagtuo mo ay nagsulti kanato nga ang mga balaang butang atong tagaan og balaanong pagtagad, tungod kay ang pulong sa Dios usaman kabalaan og sagrado. Busa kinahanglan ipakaylap kini sa dakong gugma, pag-amuma og respeto. Mao kini ang pagtuo nga magdala sa nahigugma sa Biblia sa paghikalimot sa kaugalingon aron lang sa pagpakaylap sa pulong sa Dios ngadto sa tanang dapit sa pagsakripisyo sa kaugalingon bisan sa unsang paagi aron sa pagdala sa pulong sa Dios ngadto sa kinabuhi sa mga tao
aron mabag-o sila sa hingpit. Ikaduha, gugma alang kang Kristo o sa ubang mga tao. Human si Kristo na banhaw, yang gipangutana si Pedro sa tulo ka bisi sa pag-ingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako, labaw sa imong paghigugma sa uban? Juan Kapitulo 21, versikulo 15. Human gihatag niya ngadto kang Pedro ang katungdanan sa simbahan, gusto sa Ginoo nga masiguro ang gugma ni Pedro alang kaniya. Tungod kay kung mahibalo siya nga si Pedro na higugma gayud kaniya, magasilbi gayud siya. O kining tinuod nga gugma alang kang Kristo, makita gayud diha sa panaghigumaay sa usag-usa. Diha sa apostolado sa Biblia, kining gugma alang kang Kristo og sa uban gikinahanglan gayud. Kining gugma nga atong gisgutan may motokmod kanato sa pagdala sa pulong sa kinabuhi ngadto sa katawhan. Ang maong gugma mausab ang magdasig kanato sa pagsilbi sa pulong. Kung nahigugma gid kita ni Kristo, dili kita makapahulay hangtod nga madala ang mensahe sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Ikatulo, ang mapaubsanon nga kasing-kasing. Diha sa buluhaton sa pagsabwag sa pulong sa Dios, ang hiya sa pagpaubos may dakong kalabutan niini. Dili ang atong kaugalingon o ang atong halawom nga kahibalo sa kasulatan may atong ipadayag, kundili ang pagdala sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa daghang katawhan. Ang modelo sa hiya sa pagpaubos sa kasing-kasing mao ang atong balaang inahan. Kinsa sa pagpili niya nga mahimong inahan sa Dios miingon, sulugon ako sa Ginoo, matuman unta kanako ang imong gisulti. Lucas Kapitulo 1, versikulo 38. Ikaapat, ang matinud-anong pagsilbi, sincerity of service. Ang pagkamatinud-anon, nagkahulugan nga tinuod gayud ang atong gisulti o gibuhat. Ang pinakasakit nga pulong diha sa Ebanghelyo, gisulti ni Kristo ngadto sa mga eskriba o pariseo, tungod kay kulang ang ilang pagkamatinud-anon. Sila mga hipokrito sa ilang panulti o panlihok, ilang gidala ang katawhan sa dotang dalan. Diha sa apostolado sa Biblia, kinahanglan gayud na adunay tinud-anay nga pagsilbi, katuyuan og tinud-anay paningkamot sa pagdala sa pulong sa Dios ngadto sa katawhan. Dili kita moingon og oo karong adlaw og dili pagkaugma. Kinahanglan nga adunay tinud-anay nga determinasyon sa paghatag sa panahon og paningkamot nining maanindot nga apostolado bisan pa kung magkinahanglan sa sakripisyo. Ikalima, ang paghatag sa kaugalingon o dedication. Sa buluhaton sa mga apostolado sa Biblia, kinahanglan gayud nga mohatag kita sa atong kaugalingong panahon, abilidad, talento ug bahandi, tungod kay ang pulong Dios man ang atong gidala ngadto sa mga katawhan. Dili sayon ang pagpadayag sa Dios ng butang ngadto sa katawhan. Ang gikinahanglan mao ang pagkamatinud-anon ug paghatag sa kaugalingon. Kinahanglan makita ang maong hiyas diha sinadlawng pagpuyo og sa ingon ang grasya sa Ginoo magtabang kanato.